Alas 6 na, nanagoy lakaw di ay. Laan mo sa akong mga amigo. O di kita mag-overnight din. Dili, ari ay. Tara na, sige na. Muli na ka, kay laan mo mga Abi amigo. ko. Dili, sulit. Alik kayo ka, wow. Nan, morning, ako ang balay dire. Morning akong na, kuan pondor. Lingkod sa. Ganahan ka mo, kuan. Ganahan ka mo. Gutom ka? Ay, wala man, okay lang. Snack ka na yun. Snack ka na yun. Ari, nan. Daghan na ko na, babe. Ay, sige lang, babe, okay lang. Pagkuha. Oh, naman, igi. Oh, pagkuha. Kagwa pa rin mo sa personal, no? Kanang, kuha naman good premium kita. Ani, kanang video call lang ba, no? Karoon na kita kuha na, kanang nakakita agad ba? Kita agad ta niya. Kagwapo sa gani mo, babe. Kaon. Ay, sige lang. Kaon ka na eh? Ay, okay lang. Kaning duway? Kaon. Nami man ni siya. Oh, that's it ikaw. Ay, ito sweet ni mo, ay. Ayoko lain ha. Kuan ba kanang pila na edad sa kuan din nimo kanang ayoko lain ha. Pila edad sa kanang bibi nimo di ay. Karon. Aw, karon. Oo. Kanang gina-post na ako permanente nga si Oo, kanang- Bibi Jaika. Oo. 1 year old din na siya. Bali, ang ati na niya kay 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Siya ang 1 year old. Patay ka ng camera ka na kani. Sure ka? Ito nakabuka kong anak, babe. Tala. Alas 6 na, nanagoy lakaw di ay. Laan mo sa akong mga amigo. O di kita mag-overnight din, babe. Dili, ari ay. Tara na, sige na. Muli na ka, kay laan mo mga Abi amigo. ko, wala kay ano, sarap, babe. Na. Sige na, ah. Dali ah. Sige na. Hindi mo na ako papauli, oh. Oo, sige na. Nakuha na. Wala. Agay!